palit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Hoy ko todo kalabo mayong bunta kanaton tanan mayong pagpaminaw kanato na pudusab duyog sa paglanog-lanog kumbati na pod sa pagpahimsog kanato karong mga takda lasigi kumusta ta ninyo diha karon mayong pagpaminaw sa uban kanato diha karon nga nag panikay-sikay nag liyok-liyok ng gitaw no saba. Oh, good morning, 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 good morning. Good morning sa natong tanan. Kini ang inyo DJ Mike Kiling. Of course, kini po ang atong programang Hoy Gotodo kalabo manukad sa iyong kabuntagon kung bati tayo labi na sa pagpahimsog, pagpalagsik sa kalawasan, batok sa mga sakit nga pwedeng mupakgang sa tuang kinabuhi. So, mahimo sa inyo diha karon mga kabisyo my love so sweet no. Oo, paliw ko sa pagpanukad. We are also live diri sa tong Facebook page sa DJ Mike Kiling a Facebook page, Kalabo Herbal Product Jester Marketing a Facebook page. Like, share, follow dai pod usab no sa tong Facebook page. And likewise, pabati mo 0917-509-5493 niya to ang text line number. Oh, kumusta ta ninyo diha? O kaniya po ang ato ang kasparing partner. Ano po dyan inyong gwapong taro ay lumping. Ha? Kini, si Lulu Baba o ha? Plus tata, og mayong pagpaminaw kanya at yung tanan. Kumusta tanin nyo diya o kumbati taro. Karon mga orasa, labaw niya. Ano niya itong programa karon ha? O, kumusta ning exercise, nagbinya sa ilang mga kaunurad kabukugan. Ha? O, hinaot ka mo diya karon. Mayo kanyong paminsagit po dyan, no? O, kay inyo agi yung panyukaran ng buluhat yun sa iyong kabuntagon nga singaning pagi manyukad sa paglanong-lanong kanato karong mga taknya ha. Tuwad kini atong tulumanong geto kanato sa Jester Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic adunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian, tudas ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenobes 0937-309. Hala sige, padayon ta before ta mag-proceed sa ato ang drama special sa iyong kabuntagon mga kabisyo hinigugma no. Manukad sa muna ta diri karon sa tuang pag-alingasa. Aron makuanta mga bisyo maka-plaster po sa ta later on sa tuang drama special kauban si Lola Dabhag og si Mangosteen Kulas. At angin ninyo ha. Og hinaot nga padayon to tagihapon sa tuang pagpaminaw kanato karong mga taknaa. And sabay mga katikaran nato sa palibot nato karon lulubaba. Karong adlaw kay dula sa liquors og sa Denver. Nanya ko yung mga nakita sa social media may kiling tag niya play score unyang dula Wow, lupit, makatag-an. Pero pustahan niya yung magod pusad nila ni kung makatag-an sila. Ang makaigo lagi tao niya ini katong nagpatag-an. Alam na kayo. Kita na kayong pattern ni. May buntag yes, may big 94.1 Big Radio Bayugan connected. Dagan salamat sa inyo dagang
dagang gwapa ya. PJ, dagang salamat ya. Manyukad kita og banubantan ninyo. Lastartan ninyo sa paglanog-lanog kung bati ta sa pagpahimsog ha. Balita sa muna takarong sayong kabuntagon sa muna mga kabisoy ni gugma nyo. Anya sa muna diri sa dakbayan sa Sugbo. Aksidente sa dalan sa Talisay nagsaka. Uy, hagdanan diya pita lugar. Analarmang usak opisyal sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority. Sisituda sa nagkadagang disgrasya sa mga sakyanan sa Cebu South Coastal Road CSCR. Si Jonathan Tumulak, CCT ODA head ningon nga ang ilang datos nagpakita nga sulod sa unang quarter sa tuig ang kinatibuk ang ihap sa mga aksidente sa sakyanan mo average og 200 matag buwan. 10% nga usbaw alang lamang sa mga unang quarter. Itandi sa record sa miaging tuig. Matod pa. Niya nga sa Enero adunay kinatibukan 210 nga mga aksidente. Sa Pebrero ni sa kini ngadto sa 205 ug ni sulbong pa sa Marso ngadto sa 224. Pagingana daghang disgrasya lulubabaw sa hinungdan. Siguro daghan ta pwede makuhag hinungdan tuod niya no. Butang nato siguro ang kadalanan minyo sa mga tawagan niya kining mga traffic signs o siguro ang dalan po siya piot kunya way disiplina mga driver kanya ramanggid po ang pinakaon niya po way disiplina ikaw naglikay ka sa disgrasya pero ang imuhang kabangga niyo mo nagtanga-tanga Risi. Pero magamping na lang kita ang kadilalim madisgrasya danyos pa, gasto pa, hospital pa ka. Diba? Paitagit kayo sa tanan. Muna nga ganig para dili po mo maluya, dili po mo mahuyang, labaw niya sa mga bulaton karong adlaw. Mag-inyong tawag dyan, Angelic, si vitamins, may kiling. Para protektado, gimsog ang imong panglawas, ganyan nga mukaon, nindot nga pagkatulog, inyong sa Sir Angelic C with sodium ascorbate ng vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins, doon na yung mga herbal content, punyo sa mga mineralis, o budipinsa sa mong kaluwasan, batok sa mga virus o bakterya. Sir Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? Tumar na mo niya para di mo magluya-luya kang mga orasya o mataptan yung mga balatian. Daga gwapa, daga pud gwapo, parehas ni Lolo Baba. Wow, mo kanya kong idol ni mo DC ba? PG ba, PG. Mo kanya niya sa imo. Di basta-basta, Pero okay niya ko sa gwapa, wako'y palabot sa gwapo. Lain pud. Anyway, padayon ta sa tuang paglanog-lanog ug manukad kita mga kabisyo ni gugma no sa tuang programa. Sige. Palihog kong plaster kung namoy mga gustong ihatag ng mga komento ug reaksyon kabahin sa drama special nga to masayran karon. Message lang mo diri sa tuang Facebook live and also contact number 0917-509-5493. Pabati mo kanato sa gihapon diri karon. Okay? Kung say gusto ninyong order. Can I take your order, ma'am sir? Kung say gusto ninyong ipabati ba? Alright? Sige. Plaster ta og duyog sa pagpaminaw sa gihapon diri sa to ang programa kanato karong mga orasa. And likewise, live ta sa to ang Facebook page. Once again, DJ Mike Kiling a Facebook page. Kalabo Herbal Product Jesser Marketing. Kini ang Hoy Gotodo Kalabo Drama Special. Collage og lula na pag. Ako day si Shara, 20 anyos.
ko'y friend. Nga siya ka lalaki. Nga dugay na nako nga crush. Wa siya kabalo nga crush na ko siya kay amigo na may sugod pagkabata. Kani akong crush nganli na lang ni siya pangan nga Mark. O siya ni siya kagwapo o niya basketball player. O garon inyong masayran. Ang tibok nga istorya, dili nagsugod ang tanan. Hoy! Paman! Mike! Asa man ka, oy? Sabi... Sige ba? Sabay ko. Pinag-ukisisig. Panawag ikaw dari Sara day, oy. Sabay ko, Bi. Sige na. Asa man ka madto? Yaan man ko ni mo, oy? Namogoy ka ng tapok-tapok ang trupa pa. Nami ka ng naglaag ka ron. Sabay ko, Bi. Uban ako. Di lagi pwede babae lagi. Uban na lang good ko, good. Di Ano lagi kag pwede. others, oy? For the boys only. Boys for only. Only for the boys. Nagpasabay ako. Dili lagi ko Di lagi ka pwede magpalibre. magkapila. Kino sa mga... Libre yun ta ka. Kasi gusto ni mo. Libre yun nga. Mga... Hoy, Wala di na. ba mag-basketball mo? Di ba? Mahugaan Kay masugo-sugo dito. Ako, sugo ako. As kung sa'yo masugoon. Stilan, ayun na lagi. Dili, nagdala ko kwarta din. Igatagan ko sa kong mama. Ha? Sa gusto ni makaunon. Ayun ta ka. Ayaw na lagi, ayaw na lagi. Ay, For naging the Mark, boys oy. lang ba? For the boys. Unsa man ka, oy. Kita na lang taon niya. Human sa kuwang ka. Human sa mundula na mo, ha? Human sa... Kita ka ng pugay babae dito magpapansin kay Mark. Unsa yung gingon? Sina siya magustuhan dito. Hoy, unsa na yung istorya? Wala, oy. Ha? Sige. Ana man jud ka. Di man jud ka pauban. Bantay ka, ha? Lagi, hindi ko ba na mo kay karon mga panglalaki raman eh. Palobe ka. Sa oras mo mahuman. Boys lang. Mga kuan, mga alas 8. Jules ka karon. Lagi. Sige na, sige Ato ako sa balay, ha? Oh, lagi. Sige na. Kaya, Mark. Uy, siya pasan daw ko niya din, eh. Makakon dyan yung tawanan ni ba? Saan naman ka to, eh? Asa pa sa kong tatay, ani? Ay, siya na siguro ni. Ay, salamat. Tapos, pili Mark. Mark, dako din, eh! Hoy! Tugaya ni mo, oy! Dire, kilamok na ko din, eh, ba? Kaninar na ka daday. Sa ganiya, ragit ka ayo. Kapit na mabuntag, oh. Tukay ko kinahubog naman ko. Mag-aapigin ako wala na ka daday. Nahubog minro ko sa kwadre dito sa mga sa ako mga kauban ako ba. Kapi ka na ka nagiinom na ito hubog ka na mo. Kaya ako hubog na ko pa. Sara. Sa may sabay ni mo. Sinakay na ila-ila ditong chicks ba? Doon sa naman niya akong prinsip. Saman. Sinakay gi... Lain na makikamura magkaguyap ay nga. Oh, Friend pa.
Friend, gani tano, concern, gani kuno, kay basig makasapan kasi mong ginikanan. Action. Sama na kay ki, dito. Dala no, Ay. kay na ila-ila no. Wow, oy, na mga papaya dito. Siyempre, kana makita lagi na po the boys lagi. Kaya tapos, naumpog lang ko kay... Inambit ako takag Wala. ban ako. Wala Puka. lang hubog nga nito. Kasi ikaw ba ni mo diya? Ako lang. Ikaw lang. Sige na, hatod na lang ko dito sa amo, abi. Eto tikas ninyo ha. Sige, sige, Hatod na sige. ko, kay niyar ko sa ipaabot ni mo din eh. Nay, kasi tao sa inyo ha. Kuan? Wala. Pero Wala. uli man to kong tatay. Mama, ano man? Naabtan man ti ka dere. Karang wala may tao diri dapita sa may park. Kini ni sapa diri dapita. Kada ko ay sapa dagat ni di ay. Ako, hubog na lang kayo ka ba? Ubog na ko. Nagsunti kami. Nagsunti ka. Ganun ka gusto mo kunin mo. Ano sa man? Sa man hinubog? Nakainom magugog. Kalabo nga win na ka. Napuli, oy, nung sa... Nagsunti ka. Mark! Mark, sa mga kanin, oy! Itilangan ko ni mo? Ayaw na sinig ka lang pag niya. Masama na. Friend ta! Yung ka friend ta! Ano mang gakos mang ka? Friends with benefits. Kalain ni mo, oy! Pwede Ay, lang ba? kita. Pwede Ay, lang ano mo, oy? Nanaw sa pagkain. Sa panay mo gusto dahil, ha? Basig- Dili, friend. Ako na lang. Ako na lang. Friend. Love day ko ni mo. Anong gakusan mong ko ni mo, be? Ana, Love ko ni mo? Plok. Mark! Ako pa love ako ni mo. Ana, plok. Ito, oy! I feel so unsure. Feel na gyud kayo na kumangkulas yung lula na pag. Nga kami na yun. Eh katong pagkagabi gatag man ako kung iyang gusto. Gipaganaan ako siya kay para aron dili niya malimtan tong naitabo sa mong duha. Apan pagabot na tingala ko sa among room. Pagabot na ko sa eskwelahan. Pagkita na mo, mura na magwala na sa iyang naitabo. Ni halos dili ko niya tagdon. Halos dili ko niya kining... Wala na siya kabalo sa unsay naitabo sa mua, tungtung mo na. O garon inyong masayran, din ni. Ako'y dala niyang pancake, ako ha siya atagan. Mark! Mark, oy, mano niyo? Mark! Uy, Sarah! Tara, oh, Sa pancake, mali. ipalitan ta ka. Wow, kalamis, pancake. Juice, oh. Uy, juice. Kalami, ate. Hinay-nahi lang, oy, matukan ka. Lakaw sa ko, atos ako. Asa mang... May mga chicks ba no sa mga Isa? mga bagong mga transfer ba diri sa eskwelahan. Asa mga nung biyaan mo kunin mo pagkura ganit na nagkita. Sumuko Sama ni na. mo, oy. Kuna boys man eh. At atong sa nakong chicks Mark. dito kay mata man ang babae. Kadala sa amat sa Diyos ang pata. Amat sa ayo. Sige. Wala man lang siya ningutanag. Kamusta to among ibuhat pagkagabi eh? Sa... Nalibog naman ko ani eh. Pero ko kami na. Pero ko love ko niya. Hi, friend! Ay, friend. Ikaw eh. Yatag bin ako pagka... Oy, friend! Bayin ako sa iya. Gabi yun niya. Una na day sa iya, ha? Oy, friend! Oh, samahan. Mura lagi Ano kag mo, kahilak. Mura lagi kag kahilakon. Anong nung dili good? Uy, lakday ko magbot ka. Is Alam there nga. something fishy? Uyab mo ni Mark, no? Nagselos ka? Abi na ko. Kay kami, pero... Niya. Murag wala naman sa iya. Murag wala naman sa iya, ha, friend? Uy, hindi ka ning... Hala, no? Naghibog ko. Hinubog na ba ito iyang...
Atong gibuhat na mo gabi, uy. Wala lang yun siya kabantay, wala lang yun siya na kahinumdom. Naku ah. Hala, oy. Kabalo kaya ka nga, love, kain ako na si Mark, kunya. Siya, besh, murag wala raman sa iya, ha, besh, uy. Ay, nakita ginako pa nga. Murag ikaw naman siguro nakaibalo nga uyab mo, pero siya wala nakaibaw. Kasi ikaw rin feel lang din Pero- mo na nga uyab mo. Pero feel lang din mo niya, di mo uyab nga siya. Wa siya kaibaw, lo. Pero, friend, nabay. Pero, dili man dyan na tumatago no nga, gwapang puko. Sexy man puko. Basi ko ano, no, kaning atik-atik na iya, no? Pero, makagusto man dyan siguro na si Mark sa kuha, friend, no? Ay, Amino ni mo, friend, na man dyan ko'y pag-asa? ay, depende. Pwede siguro nga ako'y manguyab, no? Inon din mo si Mark. Inon din mo si personal. Inon ni mga Mark. Kung sa nagyod ka. Ano Inaana. ko, friend, uy? Na. Basi malain ka na ako. Kasi nag-ana-ana. Pluk-pluk na mo, ha? Ha? Wala pa, uy. Wala pa. Wala, uy. No, sabi ka, uy. Friend, baya mi. Pero ka lang. Sorry. Hindi masabi ang nararamdaman, di makalapit. Sadyang nanginginig na lang mga kamay na sabik sa piling mo. Ang iyong mata. Mark, Kung saan tuyo din mo, kanong itawag mo yung ganun mo dirigid nga. Dirigid sa, naplin sa dagat yun. May nalagay. Ngay kape nga kalabo nga. With baka. ako na yung giinom ka tong may tabo sa tuwa ba? Nanggi. Ay muslan ko nimo. Ni pagabuntag ato dito sa eskwelahan, murag wala lang sa imo ah. Kalit lang kag kawala, kalit lang kag gining. Sa manggid Mark. Kadali lang ako isulti sa imo ah. Ako i-confess ba? Isulti sa kuha. Oo. Sige na ba tag istoryahan? Mga tanap ito ka sa gusto nyo Kabalo naman dyan ka nga dugay na ta magkaila. Sukad pa, kinder. Antod ka ron nga nag-college na ta. Oh, mo gani, friend. Suot ka nga Gani, malang amigo. gani, Ako, pero- Salamat ko, anak. Nga, unsa di Ito ay, isulti sa imo ah. unsa gani na imong isulti. Dugay na ako ning... Dugay na ako gini... Inadala-dalas ako. Uy, unsa ba na? Nakisakit, nakibuni, Wala, uy. ha? Unsa ba ka? Duayin dyan kay ka ba? Ikaw rin mga budihon. Nagkano kayo nag... Ay, kami na ako ba? Unsa gani, unsa man. Okay ra sa imo nga. Love ta ka? Oh. Ako'y gusto ni mo. Crush ta ka, gihigugma ta ka. Sukat pa sa una. Friend rata, oy. Amigo raman pa. Di ko gusto nga amigo lang ta, Mark. Mas Di nindot ko ang gusto nga amigo. amigo lang ta. Way makapugong sa tuwa. Walay. Usay buhaton nimo. O sapay, Kaya buhaton dili ko ako. gusto nga. Dito lang taman. Amigo lang Igugma ka. ako. I love Please, you as a igugma. friend. Wag igugma ako, Mark. I-love ko, Mark. Please. Yabag na masukat rin. Di ato sa koy. Mark! Ako na sa Deo sa istorya na siya. Mark! Love na ka, Mark! Mark! Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya Niadong tungura. Sugod na tong ni-confess ko sa yamang kulasog lulad na pag. Nagimahal na ko siya sa una pa.
Bata pa lang mi, ihigugman na nako si Mark. Maski sa eskwelahan, dili na siya managad nako. Kung magkita man mi, mura wala siya kailan ako. Sakit kayo manggulas. Dili na ko kaya nga, ginabaliwala lang ko niya. Og dito sa eskwelahan, mao niyang nahitabo. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago ka. Mao ba? Giamin na ako sa iya nga. Na ako'y gusto niya. Ingon ko nga love na ako siya sukad pa sa una. Bata pa lang mi. Unya. Oo, dili siya. Ingon siya nga friend lang daw mi. Dito So- ra daw taman. Dito ra ko bang yung gusto nga may tabo. Ay, dili na ko madawat, friend. Love kayo na ako. Love kayo So na ako wala, si Mark. walay naging kamo. Unya wala na tinitagat si Mark. Wala na nitagat si Mark nimo. Oo. Besh. Move on. Move on ba? Irog gamay. Irog. Masulti na nimo kay wala nimo nagyan ang kasakit nga nahitabo sa ko karon, bes. Maski ako, Beshi. Nasakitan ko, Beshi. Ay. Pero nilalagyan ako madawat, bes. Wala na ganun. Nakadili na yung kapansinan ni Mark. Dili na. Basig na. Napakinabalaan nga uyab niya. Basig na siya uyab din sa room, sa school. Nakoy kaila, uyab ni Mark. Kato si Bergie. Tunda ka Santo Tomas. Uyab niya sa Virgie. Adili siguro to. Atik siguro to. Baka si MC. Adili pod. MC. Dili pod. MGC. Adili pod. Adili port. Sa pikas room man na sila, no? Kato si Anthony Romamian. Adili pod to siya. Alam na magbayad si Mark, dili man pod. So wala na yun kagitagan ni Mark. O ano lagi yung problemahan, bes? Nalibog ko kung... Siguro wala na lang siguro na ako giamin na akong pagbati kay... Basin pa siguro karon nanagal pa siya. Nag-uban pa mi. Hi. Besh, napukisulti ni mo, Besh. Unsa man na? Ayaw kalain, Besh, ha? Dili lagi. Sige na, isulti na. Luoy magugunin mo, Besh. Kana. Unsa? Sige Besh. na. Unsa lagi? Ay, nagkaulaw. Sige na. Mahalaw ko. Best friend ko nimo. Sige na. Wala tago-away sa kretaway. Di ba bulag na mo ni Mark? Wala man gani naging kami, no. Friend lang yung gusto. Kabalo, Wala mi. please, makaibaw ka karon. Nga unsa? Kinasay uyab ni Mark. Kabalo ka ang kinsa? Kinsa? Kaibalo ba ka kasi uyab ni Mark? Kinsa, bes? Sultihi ko, kinsa? Gusto ka makahibaw? Kinsa lagi? Ako. I-congrats ko, Besh. Ako. Babe, Kauyab ni. babe. Babe! I love you, babe! I love you too, babe. Babay sa mga ex-babe mo. Bye-bye, Ed. Bye-bye. Mga bakakon! Bye-bye, Bessie. Bye-bye. Nakulak ang puso, isip ko. Binigay ko ang lahat dahil sa'yo. Sa akalang pag-ibig mo'y totoo.
Pinaasa mo ako'y nag-iisa sa puso mo at di kailanman sasaktan itong damdamin ko. Dalawa pala kami sa buhay mo. Sinungaling Wa ko magdahom nga. Ang akong kaistorya, ang akong ginasumbungan sa akong kasakit. Ang akong best friend, nga gipagkit katiwalaan akong pag-ayo. Mauro po'y niahas ako patalikod. Sakit kayo sa kuha manggolas ug lula dapag. Kay tungod, ang duha na ko kamahal, ang akong best friend, og best friend nga akong gimahal sa tago. Kaya sila na po day duha ang naghigugmaan. Wala na ko'y mabuhat. Dili na nako kaya mapugngan kung unsay na sa ilang duha. Pero mangkulas og lula dapag, sakit kayo. Kaya tagakita na ko sa ilang duha nga mag-uban. Masulti na ko siya kung kaugalingon nga unta ako na lang. Nga unta ako na lang ang uban karon ni Mark. Pero siguro madawat na din ako. Dili man siya karon. Basig pohon. Palihog dambagi ko ninyo mangkulas og lula dapag. Unsaon na ko pag-move on? Kung ang best friend ako, siya ra po'y ni traidor. Dinhi na lang taman, siya ra. Inyong nadungog ang kaagi ni Chara, Kabisyo My Love So Sweet, mga sinta, no? Daghana. Pangalan, unsa may mahatag niyo reaksyon, komento, kabahin sa iyahang kaagi, nga ang iyahang naiggan, o gimahal, sukat pa sa pagkabata, dili siya gusto. O karon na naibalaan niya sa katapusan, nga kini, gisulot sa iyahang laing pong friend. Ahas! Bitaw, mahitabo nga sa inganang pagiha nga ikaw ahason sa imong friend pod niya tapos ang imong ikagustuhan wala pod nakagusto sa imong unsa pa may pulos nimo? Unsa pa may rason nga nung ipabili nimo imong kaugalingon nga magpakatanga sa iya nya tapos magpractice kag silos-silos, magpractice kag sakit-sakit diha. No? Lain pug kayo taonte. So muna nga kung ikaw adunay nga ng klaseng kaagi, hala sige. Palyo ko sa reaksyon nimo 0917509549 or di ba ka comment mo diri sa tong Facebook Live DJ Mike Kiling or Kalabo plus Herbal itong Facebook account nato diri ituod. Kalabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Live ta diha dapita pudusab no. O katong mga gibati kaduka sama nako sumunang kailangan ta ma-alive and awake kamo trabaho pa ta. O daghang katag mga buhaton labaw na sa kusina. Mag Kalabo Plus Herbal Coffee Original Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Baka. Kung adi ka mga pipilian ng kape nga healthy bisan diabetic, pwede kayo. Kaya papatamis niya doon ay stevia extract rich in antioxidant rich in fiber so ang pagpabawas sure nga daily adlaw dili delay. Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maka makabusog, makapaboost energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jesser Marketing, available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy ug sa tanang butika sa inyong lugar.
Inumatan niya na aron na nindot og maayo ang atong paminsar sa iyong kabuntagon ha. O pabati mo kanato diri karon sa ato ang programa. Alright, halasige. I wanna say good morning di ay sa gihapon labi na sa mga kabisyo hinigugma nato diha nga nagtumar sa ato ang produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Nakapalit na ba pud tuod mo? Kung gani, picture da mo bi kung nakapalit na mo kung ugaling inyo ba na siyang gigamit diha. Message da mo diri sa ato ang Facebook page DJ Mike Kiling Kabisyo My Loves para aduna mo'y premium ako mahatag sa inyo ha diha no. Kung galing inyohang palit or nagpalit mo inyuhang stock ninyong Calabo Plus Herbal Food Supplement. So lolo baba, mabalik ta sa tuwang kaagi ni Shaira sa may mahatag nimong reaksyon ni ini. Ako mahatag ang komento reaksyon kabahin siyang kaagi pud sa tuod no. Kanyang magpabilin pa man siya sa taong hindi siya mahal. Mahal ko, mahal ako. Pero bitaw oy, mahimo nga siya niya, ayaw niya pamugos mo kagalingon, Cheng, ito lang kag taong higugmaon ka, mawalagi niya. Lisod magud kayo pag anig, inga niya kayo nga maghandom ka nga higugmaon ka dayon diretso sa taong imuhang kagustuhan. Diba? Muna nakapait sa inyo mga babae. Kami manggod, pag namin makagustuhan, mag-effort manggod me. Kamu kay pag namon niya gustuhan, gusto mo, gustuhon dayon mo. Pag-import po taon tuod mo. At panguyabi po taon po me. Okay. Gusto po niya mo mabatian ba kung unsay piling bitaw panguyaban? Kunya, mamugos din mo sa amo. Sugtan ako, bi. Pero hilas naman kayo kung lalaki mong inaon taon ko doy. Oy, murag yo, gwapo, klataon, be. Silas kayo tanan. Yung murag wala angay. Nga niya, papugos-pugos pa. Ha? Pero, sa ingon nga sa nga niya pagiha, kung ganyan nga kagusto tuod ka, tapos wala ka panyumbaling ha. Wato ni mo, magpagwapa na lang ka, pero dili sa ingon nga ganig, inyo pa na siyang panumbalingon po dusab. Wala makanya tagig tsansa. Pikat na lang kung ganyang mo glow up ka. Dahil naman yung mabahay ka, kulit na glow up. Nga nalalanta karon, lahi naman nagbago naman sila sa una. Butikmot man kayo ni. Pagkadyo kayo sa panahon, may gat. Nakakarisma ko, Jigsaw, siguro ng bayanan ni mo niyang maanyag kayo sa tanyan. Ganda, masyado. Kumukuti-kutita. Nang dili gyud. Kubiyansaan ang kahimtang sa inganang mo gwapa ra gihapon tuod na, no? Mo gwapa ra gihapon tuod ka. Nya tapos labaw na kinindagan kag post social media. Kuan ka dayon na niya mapansin na gid dayon tuod ka na niya, no? Kanang iyahang gipili o gitawagan na giili sa imuha na itsapwera ra pud tuod na siya. Pasagdi na lang, dawat-dawat na lang, ganun talaga. We win some, we lose some. Mapildi ta sahay, daog po tao sahay. Diba? Pero kung mapildi ta, ayaw na paningkamot ng daog na pugka. Kay pura kag nang limos niya na, never beg for love, no? Kay makaluluoy kay tatuod paminawon og tan-awon nga singana muratag kuan murata og iro bitang nang daginot ug mumho. So sa gusto nimo ha pili. Padayon ta mga kabisyo my love so sweet alas 5:50 na gyud sa iyong kabuntagon halasige og tuod man di na to kaligtaan ang magpalagsik lig-on sa tuang kalawasan batok sa mga sakit. Tiyaw mo na dili sa iyo narbagin magsakit no. Kining leukemia o cancer sa dugo lisod nang matabalan kung ikaw matakbuyan niya na diabetes taas ka sugar nga mokublikar sa imong lawas. Murag gilagay kay sa hinaynayon kag paluyahon labi na kung masamad ka dugay pa jud ka maayo.
posibleng maputlan ka si Montiil, no? Mo na siya kadaghanan sa mga natakbuyan niini. High blood pressure or hypertension, traidor nga sakit nga posibleng kalit nga bawian ka sa imong kinabuhi. Posibleng tungod sa taas nga kolesterol o lapot sa imong dugo. Mao mubara sa imong ugat nga moresulta sa pagkaparalisa sa lawas. Sakit sa kasing-kasing, cardiac arrest, kidney stones o pagtaas sa creatinine. Mo na siyang pipilas sa mga sakit, no? Nga pwedeng malikayan. Kung ikaw makainom sa kombinasyon nga Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement, Calabo Plus Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginama sa Jesser Marketing, sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Calabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen. Daghanan ang papatuod nga sila na protektahan ug nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market, ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil, ang pinakamaayo ora mismo. Ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 0930-973-6009. Okay, thank you so much sa inyong duyog sa pagpaminaw kanato mga kabisyo, my love, so sweet, ha. Good morning day, labi na sa mga station nga nakatayap kanato, ha. Labaw na sa Kiss 102.3 FM Bukol. Thank you so much sa gihapon usab. Mayong morning dia sa inyo, ha. Okay. Sa pailain ni Montrada di Alulubaba. Wala naman po yun po tod. Sige, magpadayon tas ito ang mga biwaton, yung panikisikay, kay importante kayo niya, taon makapanyukat ta sa dula. Sa Lakers versus Denver Nuggets. Usang orasa kaning dula nila may kiling. Lakers versus Nuggets. Ilahang oras, schedule, NBA alas 8:30 sa buntag. Uy, taod-taod din siya, karon taod-taod. Alakan, no? So tanawon to ni kung say resulta ni kinsa ka ang palaron nga makadaog. Sige. So pusta Lulubaba. Pusta to ang kuan kining lawas ug katarungan. So tanawon nimo sa dula. Ang tanaw niya ko kay murag buta-buta pa, ha? Damlag pa kayo sa tanan kay medyo kusog manggod po kayo ng Nuggets manggod po, pero mga Lakers tag-as po kayo ni sila po niya, napasilibron. Di basta-basta. Butlangan niya kay game 1 pa manggod. Tanawon niya. Man siguro niya, diya pa ako makakomento, ha? Sige, dagang salamat sa inyong pag-unyuban na lang kanya mo sa gihapon, ha? O gay mong kalimot sa pag-tumar sa itong mga produkto dali sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Sa gihapon, ilabi niya kanya itong produkto. Calabo Plus with Mangosteen, Calabo Plus Capsule, Calabo Plus Linimitol, Calabo Plus Premium Wrap, Calabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate nga Vitamin C, Calabo Plus with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Charisma Beauty Soap o Charisma Kojic Soap. Sabaw niya kung ikaw gani, diya, doon na high blood. Calabo Plus with Garlic lamang, ang alibyo niya. Lemongrass, turmeric o Calabo leaves. White o green ang color sa kapsula niya, ha? Palit niya. Makatabang na siya mo libyo sa mong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, guban pang mga balatihan, ha? Ipare sa Calabo with Mangosteen para optimo sa kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamayo nga food supplement. Ora mismo ang epekto, ha? O, dahil salamat sa inyong pag-umanyuban kanya mo. Ugman ang pudusap kita magduyog sa amang tak na gihapon. Laing kaaging atong pagkasairan sa atong programa diri sa Hoy Gotodo, Calabo. Kini na lamang. Ang inyong gwapong taro ay lumping kini si Lolo Baba. Dagang salamat once again, kabisyo, my loves, Lolo Baba. Kini ang inyong DJ, Mike Kiling. Jesser Marketing. Jesser Marketing.